Sister Ate Eve, bisan kung sa may moabot sa itong kinabuhi, mga bagyo, mga unos, ang Ginoo naa kanunay diha sa imong hakiliran. Pabilin lang sa pagpangalaga diha sa itong buhi na Dios, pabilin lang sa pagsampit diha kaniya tungod kay siya kanunay, magahupay kanunay sa mga kagulanan, taliwala sa kalayo nimo sa imong pamilya, kalayo nimo nga hikanamo, still sa pagpangalaga diha sa itong buhi na Dios. Tungod kay wala tayong lain nga alagaran kundi siya lamang. Ibuhi na niya ni kalibutan na, hallelujah, sa pagday kung paghimaya diya sa itong buhi nga Dios. Nag-ingon diya sa Psalms 150 verse 6, let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord. Samtang kita nagaginawa atong daygon atong buhi nga Dios. Once again, happy